Good morning, naraga mong mga kinuhang kohol. Magkuhan ako kay isagol o pagkaon sa pagdukduk na ko. Ay. Isagol. Kon guys, ang isagol sa ilang laog. Duk-duk. Dito eh. Buhat dito pagkuha. Mukha may sudaan. Buhat ba? Buhat? Pagkuha ra dito buhat sa rep kay. Uy sudaan tay buhat pagprito. Kay mangayo ko. Ug di ndani inununan diha sa kaha. Pagkuha diha, pagkuha pagbuhat magprito.